of Adonai Yeshua HaMashiach. Shabbat Shalom kanatong tanan mga igsoon. Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic sa tibok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Og Shabbat Shalom sa atong mga kagalaan sa Facebook nga mga parihan atong pagtuo diha sa Bisaya. Og mayong gabi kanyong tanan. Shabbat Shalom sa mga taga Mindoro Oriental. Sa atong mga kaigsuonan diha sa Jinsan, mga viewers na to. Sa mga kauban natong Mesianic diha sa Bulacan, sa Baybay City, Leyte, maayong gabi kanyong tanan. Sa Iligan, Shabbat Shalom kanyong tanan diha brother Alfredo sa imong pamilya. Og sa Bukidnon, maayong gabi kaninyong tanan. Og sa Alubed, Misamis Oriental, Shabbat Shalom kaniyo diha sa akong mga igsoon. Og diha sa Cagayan de Oro City, sa tanan akong mga kaparentihan sa tibuok Mindanao, mayong gabi kanatong tanan. Shalom aleno, we all call Israel, ang kalinaw maana kanato og sa tibok Israel. Dalaygon kayo ang Adonai mga kaigsunan. Ken ano ikulim laasot dabar ni gid haimit biad haimit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Anhin napunta sa pagpaambit sa pulong sa Adonai mentras wala pa matapos ang pagsangyaw sa iyang mga pulong mga igsoon. No? So makaluwas ba kanimo ang imong pagkamaayong tao? Mao ni ang atong topic karon mga kaigsunan. Makaluwas ba kanimo ang imong pagkamaayong tao? Asa ka na mabasa sa Biblia? Ha? Wala. Wala kitay mabasa sa Biblia nga makaluwas sa tao ang iyang pagkamaayong tao. Ngani ang atong himong example nini mao si Kapitan Cornelio sa Buhat Kapitulo 10. Maayo siyang tao, nang hatag og limos sa mga kabos, mahinatagon mga igsoon, maayo sa iyang mga silingan nga mga Hudyo. Maabi-abihon, reliyoso ug labaw sa tanan, hingampuon ngadto sa Elohim kini si Cornelio. Pero igo na ba ang iyang mga maayong binuhatan? Nagkinahanglan pa ba di ay mga igsoon siya og lain pa? Yes. Igo na ba ang iyang mga binuhatan? Nagkinahanglan pa di siya nga mutuo og mudawat sa Misaya nga si Yeshua aron siya maluwas. Di ba? Kay nga naman sa dihang gikonfirmar sa anghel nga Cornelio, ang imong mga pagampo, ang imong paglimos, ang imong paghatag og hinabang sa kaluoy sa mga tao, misulbo ngadto sa langit og himong handumanan sa Elohim. Niingon bang anghel nga igo na Cornelio? Igo na nga pagkamaayo nimo. Wala. Niingon ang anghel kang Cornelio, magsugo ka og mga 3 ka tawo padto sa Joppe. Tuad didto magpuyo si Simon Kefa sa daplin sa ubay sa dagat sa balay ni Simon nga magpapanit. So mao na naa mga igsoon, ipatawag si Simon Kefa. Unsa may tuyo? Aron walihan siya, aron suginlan siya nga ang iyang mga maayong binuhatan dili paigo para siyang kaluwasan. Gawas kung siya mudawat sa ebanghelyo nga dala ni Apostol Kefa, gawas nga siya mudawat sa iyang Misaya nga giwali ni Apostol Kefa nga mao si Adonai Yeshua HaMashiach, ay siya mamaluwas. So mao na sa ato pa dili igo ang imong pagkamaayong tao ngadto sa imong silingan, samtang sa pikas bahin wala nimo dawata ang manluluwas sa imong kalag nga mao si Adonai Yeshua HaMashiach. Og sa laing bahin supakan kagihapon sa mga sugo ug balaod sa Elohim. Matawag ba nga maayong tao ang supakan sa mga sugo ug balaod sa Elohim? Dili. Sa mata sa mga tao, oo, maayo ka. Pero sa mata sa Elohim, daotan ka. Ayaw ninyo tinguhaa, matod pa sa Biblia, ayaw ninyo tinguhaa ang pagdaig gikan sa tao. Hinunuat tinguhaan ninyo ang pagdaig gikan sa Elohim. So, mao man gud ni mga igsoon ang gituohan o mao man gud ni ang pagtuo sa ubang mga Kristiyanos. Ang pagtuo sa ubang mga Kristiyanos, maluwas kuno ka basta maayo lang ang imong binuhatan. Maayo ka ngadto sa imong masilingan. Amo na ilang pagtuo. Samtang ang mga Baptist
dili pinaagi sa imong maayong buhat, maluwas ang tao, kundili pinaagi sa pagtuo. Sa ato pa, nagkabangi ang baruganan, mga igsoon, nagkabangi ang baruganan sa lain-laing mga Kristiyanos. Dili sila pareho og prinsipyo. Kay doon ubang mingon, maayong tao lang ka, maay lang ka sa muslingan, maluwas ka pag abo sa adlaw, ma-rapture ka, hindi ka balik sa Ginoo. Pero di na mo'y gisulti sa Biblia. Samtang ang mga Baptist pa mingon, dili makaluwas kanimo ang imong mga maayong binuhatan, kundi ang imong yung pagtuo. Pagtuo ra gyud nimo kuno kang Kristo, diya ka maluwas. Mora na sa Baptist pag na doktrina. Pero ang pangutana, kung maghisgotag maayong tao, maayo kag binuhatan. Ang pangutana, maayong binuhatan ba ang pagka masinupakon sa mga sugo og balaod sa Elohim? Matawag ba na nga maayong binuhatan? Matawag ba ka nga maayong binuhatan kung masinupakon ka sa mga sugo og balaod sa Elohim? Ang tubag, dili. Kay ang tawag ana sa Salmo, mga igsoon, ang tawag niya na sa Salmo 119, 155, mga daotan. Mga daotan. Pag dili ka magtuman sa sugog balaod, masinupakon ka sa sugog balaod, ang tawag ana sa Salmo 119, 155, daotan. Matod pa diri, dili maluwas ang mga daotan, kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Klaro mga kaigsunan. Dili maluwas ang mga daotan, ug unsay iyang hinungdan, ug unsay rason nga sila gitawag nga daotan, kay wala man sila magtuman sa imong mga sugog balaod. Sa ato pa, dili di ay garantiya ang imong pagkamaayong tao nga maayong tao na ka sa tubangan sa Elohim. Sa tubangan sa mga tao, sa akong gingon ka ganina, oo, maayong tao ka. Pero sa tubangan sa makagahom nga amahan, dili ka maayong tao, daotan ka kung masinupakon ka sa iyang mga sugog balaod. Dili maluwas ang mga taong daotan. Nganong daotan man, kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Matod pa sa Salmo 119, 155. Apan atong basahon ang Biblia, mga kaigsunan, kalabot sa mga tao nga giluwas sa Adunay, naa naman gyud tay mabasa sa Biblia nga dunay mga tao nga giluwas sa Adunay. Kung unsa ang hinungdan, mga kaigsunan, nga giluwas sila, kung ang hinungdan ba mao ang ilang pagkamaayong tao ngadto sa ilang silingan, o ang pagsunod ba nila sa mga sugo sa Elohim? Nga atong klarohon, mga kaigsunan ko. Si Enoch, ang una natong ehemplo si Enoch, ang una natong hisgutan si Enoch. Genesis 5:24. Si Enoch naglakaw uban sa Elohim ug nawala siya kay gikuha siya sa Elohim. Sa maayong balita Biblia, giingon dito, nagmatinumanon siya sa Elohim sa tibuok niyang kinabuhi. O niya wala na siya igkita kay gikuha man siya sa Elohim. So wala direeng na nga maayong tao si Enoch sa iyang mga silingan. Maayong si Enoch na tao sa iyang mga silingan, wala diya ingna. Maoy hinungdan nga gikuha siya sa Elohim tungod kay maayong tao siya, wala ni ana, wala dili ingon ni ana ang pagkasulti sa Biblia. Kun dili ang giingon dire nga si Enoch naglakaw uban sa Elohim o nagmatinumanon siya sa Elohim. Mga kaigsuonan, naglakaw uban sa Elohim ug nagmatinumanon siya sa Elohim. Sa ato pa, didto sa Elohim ang iyang relasyon. Wala sa mga tao ang iyang relasyon. Wala sa mga tao ang iyang pagkamaayo, kundi ngadto sa Elohim. Naglakaw siya uban sa Elohim. Unsa may maglakaw ka sa uban sa Elohim? Nangalagad ka sa Elohim. Nagsunod ka sa mga sugog balaod sa Elohim, mo nay naglakaw uban sa Elohim. O nagmatinumanon siya sa Elohim. Mo hinungdan, gikuha siya sa Elohim. Nawala siya kay gikuha siya sa Elohim. Mo nay gituohan sa mga Kristiyano nga na-rapture si Enoch. Na missing in action si Enoch. Dinhi sa kalibutan kay gikuha di siya sa Elohim, mga kaigsunan. Dire pata sa Genesis 6:9, sa panahon na sab ni Noe. Kini mao ang mga kaliwat ni Noe. Si Noe mao'y usa ka taong matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Iman iha,
Unang giluwas sa Adonai si Eno, karon anhin na punta sa tao nga giluwas sa Adonai sa dakong lunok, gipasakay sa arka nga mao si Noe yung pamilya. Tungod ba kay si Noe maayong tao? Maayo igo na ba ang iyang mga maayong binuhatan o unsay basihan nga maayong tao ka? Tungod ba lang kay wa kay kontra sa imong silingan? Tungod ba lang kay dili ka libakero niya imong dadayong giisim kaugalingon nga maayong tao ka? Ato nang hisgutan unya mga igsoon moabot ta diya. Kini mao ang kaliwatan ni Noe. Si Noe mao'y usa ka taong matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe naglakaw uban sa Elohim. Sa maayong balita Biblia gingon nito, mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tawo. Siya lamang ang gikahimutan sa Elohim ni adtong panahona kay nagmatinumanon man siya sa Elohim. Tanawa sa pinadayag ng Biblia, si Noe naglakaw uban sa Elohim. Unya dire sa maayong balita Biblia, siya lamang ang gikahimutan sa Elohim ni adtong panahona kay nagmatinumanon man siya sa Elohim. Unsa man pulong nagmatinumanon, sama kang Inok nagmatinumanon. So doon ay sugo nga ilang gituman. Doon ay mga balaod nga ilang gituman. Munang gitawag sila nagmatinumanon, di man ka matawag nga nagmatinumanon kung way balaod nga gihatag nga imong gituman. Asa man kang dapitan nagmatinumanon nga wa kay gituman. Diyan nimo makita nga ang kaluwasan di ay nga maangkon sa mga tao, nga angkon sa mga tao kaniadto wala magbase sa ila lang pag maayong binuhatan. Sa ilang pagkatao lang maayong binuhatan, kundi doon na sila relasyon sa Elohim. Naglakaw sila uban sa makagagahom nga amahan. Doon na sila relasyon sa langit ng amahan. Og nagmatinumanon sila sa Elohim, sa atong langit ng amahan. Nagmatinumanon sila. Dili day kay maayong tao lang ka. Wala gihapon diriing na mga kaigsunan nga maayong tao si Noe ngadto siya masilingan. Ang giingon gihapon diri nga si Noe naglakaw uban sa Elohim o nagmatinumanon siya sa Elohim. Atong hisgutan mga kaigsunan, ang pulong nga naglakaw uban sa Elohim o nagmatinumanon sa Elohim. Nganuman, kay daghan kaayo karon ang mga maayong tao. Di na ikalimod na to, daghan karon ang mga maayong tao sa atong mga kasilinganan. Apan wala maglakaw sa kabubuton sa Elohim o wala magmatinumanon sa Elohim. Natay pipila ka mga example, mga celebrities nga mga maayong tao. Sama sa pipila ka mga inila nga atong nailhan. Sila si Manny Pacquiao, maayong tao. Mahinatagon, matinabangon, maayong tao si Manny Pacquiao. Mga tulpo, Rapi Tulfo, maayong tao, matinabangon sa iyong sikataw si Rapi Tulfo. Si Willie Rebillami, maayong tao, daghang natabangan gyapon si Willie Rebillami. Mga Cayetano, maayong tao gyapon ang mga Cayetano, daghang sila gitabangan mga kaigsunan nga mga kabos. Og daghan pa diha sa atong mga kasilinganan nga mga maayong tao sab sila. Apan masimbahon sa mga Diyos-Diyos. So dili ang tanang maayong tao nagtuman sa kabuton sa Elohim. Apan ang tanan nga naglakaw uban sa Elohim og nagmatinumanon kaniya kana mga maayo gayong tao, mga igsoon. Ang tao nga naglakaw uban sa Elohim og nagmatinumanon siya sa Elohim, maayong tao gyud na siya. Pero dili lagi ang tanang maayong tao nagmatinumanon sa Elohim. Kay daghan diya maayong tao pero masimbahog Diyos. Maayong tao pero wa magbantay sa adlong igpapahulay. Maayong tao sa ilang mga silingan pero wa magtamod sa mga kapistahan sa Adonai, wa magtagad sa balaang kasulatan. Di ba? So mao na naa mga kaigsunan ko. Unsa man kining naglakaw uban sa Elohim? Unsa man kining naglakaw uban sa Elohim? Muna akong giingon dili ang tanang maayong tao nagtuman sa kabuton sa Elohim, apan ang tanan nga naglakaw sa kabuton sa Elohim. Naglakaw uban sa Elohim. Mga maayong tao na sila. Unsa man kining naglakaw uban sa Elohim? Mao ba kini ang nagsupak sa mga sugo ug balaod sa Elohim? Dili. Kay ang paglakaw uban sa Elohim, mga kaigsunan, gihubad sa maayong balita Biblia
nga nagmatinumanon sa Elohim. Nagmatinumanon mao nay paglakaw uban sa Elohim. Kanang nagmatinumanon ka sa Elohim, unsa may imong gituman? Ang iya mga sugog balaod. Dili ka matawag nga nagmatinumanon sa Elohim kung nagsupa ka sa iya mga sugog balaod. Sama karon kanang mga pastor nga inyong giilang maayo. May na among pastor, may batasan na among pastor. Buotan na among pastor. Maluluyon na among pastor. Matinabangon na among pastor. Pero ang pangutana, nagtuman ba siya? Nagmatinumanon ba siya sa sugog balaod sa Elohim? Nagbantay ba siya sa adlong igpapahulay? Nagbalaan ba siya sa adlong igpapahulay? Nagsaulog ba siya sa mga kapistahan sa Adonai? Asa madapita siya na himong maing tao? Nagmatinumanon ba siya sa sugog balaod sa Elohim? Mo na pangutana diya. So, ato unang hatagan og panahon, mga kaigsunan, ang paghisgot sa kinabuhi ni Noe. Total, ato namang nabanggit ang ngalan ni Noe. Ato namang nisgutan ang ngalan ni Noe. Ato na lang hisgutan, hatagag panahon sa paghisgot ang kinabuhi ni Noe. Sa Genesis 6:13, unya ang Elohim miingon kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tao. Puohon ko sila sa hingpit, kay ilang manggipa dagsang sa kalibutan ang ilang daotang mga buhat. Hinumdumi mga kaigsunan na importante kayo nga atong hisgutan ning kinabuhi ni Noe, kay mo biya na gihimo sa ni Adonai Yeshua nga sanglitanan sa katapusang mga adlaw. Matod pa niya, sama sa mga adlaw ni Noe. Hinumdumi ninyo ang mga adlaw ni Noe. Sama sa mga adlaw ni Noe ang pag-abot niya sa anak sa tao. Unsa may gingon dito, daghan ang mga tao, lumbag tukod og balay, lumbag pasikat, lipay diri, lipay dito, lulinghayo dito, lulinghayo dire. Amo nay kinabuhi sa tao ron, mo sad nay nahitabo karon ug mo nay nahitabo sa una sa panahon ni Noe. Mga igsuon. Pero ang mga tao, mga kaigsuonan ko, napuno na sa kadautan. Samtang si Noe nagpabiling matarong sa tubangan sa Elohim. Unya nagpadayon sila sa kalingawan, kahilayan, wa sila mahibalo nga si Noe ni sulod na sa arka. Mabasa na to na mga igsoon sa Mateo 24. So anita sa Genesis 6:13 ngadto 14. Puohon ko sila sa hingpit matud pa sa Adonai, kay ilang mang gipasdagsang sa kalibutan ang ilang daotang mga buhat. 14, busa paghimog arka gikan sa kahoy nga ang goper. Buhati kinig mga lawak og bulitig asfalto ang sulod og ang gawas ni ini. So, mo na sugo sa Adonai kang Noe. Kay na may plano ang Adonai nga puohon niya sa hingpit. Nakahukom naman siya sa paglaglag sa tanang tao. Kung ang Elohim nakahukom sa paglaglag sa mga tao, apilon ba niya si Noe sa paglaglag nga si Noe naglakaw man uban sa Elohim? Si Noe nagmatinumanon man uban sa Elohim? Sa ato pa, inig-abot di ay sa mga katalagman, inig-abot sa kalaglagan, mga igsoon sa katauhan sa kalibutan, dili niya iapil ang tao nga naglakaw uban sa Elohim og nagmatinumanon sa mga sugog balaod sa Elohim. Dili na iapil og laglag sa Adonai. Munang si Noe iyang gisugo sa paghimog arka, kay aron nga naay kasakyan si Noe, inig-abot sa maong lunok, inig-abot sa maong dilubyo. Ang hinungdan nga nakahukom ang Elohim sa paglaglag sa katawhan tungod sa ilang daotang mga buhat. Karong katapos sa mga adlaw, bisag kinsa guro kanato mga igsoon, ato guro nakita sa atong palibot, sa atong sigkakilid. Kita guro nato sadna, no? Nga hilabihan ka daghan mga igsoon ang daotan. Walay syudad ron nga way mga kahilayan. Mga kalungsuran naagyoy mga kahilayan. Nakita guro nato na. Muna nga ang Elohim nakahukom sa paglaglag sa katawhan sa atong panahon karon. Hapit na ang katalagman, kanang katalagman nga mulaglag sa mga katawan. Ngani gihulga kita karon sa katalagman nga mao ang COVID mga igsoon. Gihulga kita karon sa katalagman nga mao ang mga bakuna. Magpabakuna mo, inyo man nga desisyon,
Pero hinumdumi, daghan kayo mga balita, human sila masikan dos, mga igsoon, sa bakuna nangamatay. Dili na makaluwas nimo ang bakuna. Munay mo padali nimo sa imong kamatayon. Nakahukom mga dunes paglaglag sa katawhan. Muna ang usa na nis paagis paglaglag sa katawhan, laglag ta pinagig bakuna. Patyon ta pinagig bakuna. Kung di ka magtuman sa sugog balaod sa Elohim, madisgrasya ka. Unsay gisulti sa adunay kang Noe, og ang Elohim miingon kang Noe, paghimo sa imong kaugalingon og usa ka arka. Matud pa sa Genesis 6:14. Ang Elohim adunay daghang mga paagi sa pagluwas sa tao. Timan-in ang mga igsoon. Apan nganong gihimo man niya nga maghago pa si Noe sa pagtukod sa arka? Ha? Aron nga ang tao sa iyang henerasyon makakita kaniya nga nag-okupar sa pagtrabaho sulod sa 120 ka tuig. Aron nga sila mangutana kaniya, nganong nagbuhat ka man niini? Unay tuyo nga gipaabot sa adunay 120 ka tuig. Una-unaan ang mga igsuna. Pagdeklarar sa adunay nga nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tao tungod silang daw tang buhat. Dili kay 1 year laglag dayon. Ni kabat pag 120 ka tuig ang extension nga ang tao nagpatuyang pas pagpahayahay. Kahayahay na 120 ka tuig nga idugang pa sa atong extension. Palitan karon mo mingon ang adunay nga karon nakahukom pas paglaglag sa tanang katawan. O ni another 120 years pa o di mga po pata. Ha? Mga po pata, mga matay pata o ni ang ato mga apo mga matay pa sayo nang kanang 120 ka tuig. So dili diha dayon. Pag ingon sa adunay nakahukom ako sa paglaglag sa tanang katawan, paghimo sa imong kaugalingon og usa ka arka. Gipabuhat pa niya si Noe og usa ka arka. Aron day ang tuyo nga ang mga katawhan sa iyang panahon makakita kaniya nga nag-okupar sa pagtrabaho sulod sa 120 ka tuig. Aron sila maaghat sa pagpangutana ngadto kang Noe nganong nagbuhat ka manini. Og siya misulti kanila nga ang Elohim magpadala og lunop sa kalibutan. Tingali kini makapahimo kanila sa paghinulsol. Muna yung mga pagduda, basin makapahinulsol nila, nagimukar ka naglagon, gini hinulsol ta. Pero wa maghinulsol ang tao, kaya nga naman, 120 katuig pa man, mga kaigsunan, ang milabay. Munang kumpiyansa sila. Pero sa atong panahon ron, ayaw huna-hunaa nga moabot patag 120 katuig sa atong panahon ron. Naanata sa kinatumyan, naanata sa pipilan na lang kagutlo mga igsoon. Hapit na ang paglaglag sa adunay sa atong kalibutan o sa mga katawhan nga nagpatuyang sa kasalanan karon mga kaigsunan. Nang nahitabo na ang mga warning ni Adonai Yeshua, mga dungog-dungog nga gubat, mga hulga, mga linog, mga bulkan, mga volcanic eruption, mga kaigsunan. Muna nga iyo paghunahuna nga pareha patas kang Noe nga 120 pa katuig ang mikabat. 120 pa katuig nga si Noe nagwali sa maayong balita ngadto sa mga tao. Sa diyang miingon ang Elohim kang Noe, ang katapusan sa tanang unod ania na sa akong atubangan. Miingon si Noe sa istorya ni siya maigsoon sa Zohar matud pa. Miingon si Noe, unsay buhaton nimo uban kanako? Apan wala siya magampo alang sa kaluoy alang sa kalibutan. Sama sa pagampo ni Abraham alang sa syudad sa Sodoma. Siya gibasol alang kanila tungod kay wala siya mohangyo alang sa kaluoy alang sa kalibutan. Tinuod na. Wa kay mabasa sa Biblia nga si Noe nagampo sa Adonai kaluoy ang mga tao sa kalibutan. Wa magampo si Noe ana. Wa magampo si Noe mga igsoon alang sa kalibutan. Wa siya magampo nga kaluy-an ang kalibutan. Sama sa gibuhat ni Abraham nga nagampo alang sa Sodoma Gomora. Naghangyo kung doon na adunay, kung doon na 50 ka mga matarong sa Sodoma Gomora, laglagon ba nimo ang syudad? Hangtod ni Os-Os, kung doon ay 40 ka mga matarong, laglagon ba nimo ang syudad? Kung doon ay 30 ka mga matarong, laglagon ba nimo ang syudad? Kung doon ay 20 ka mga matarong, laglagon ba nimo ang syudad? Hangtod ni abot na pulo.
Kung dunay napulo ka mga matarong diya sa Sodoma Gomora, laglagon ba nimo unsay tubag sa dunay? Kung makakaplag akong napulo ka mga matarong sa Sodoma Gomora, dili na ko laglagon. Sa ato pa, si Abraham nihangyo, mga kaigsunan. Apan si Noe, wala muhangyo. Wa mga muyo, wala magampo sa Elohim nga kaluy-an ang kalibutan. Siya gibasol alang kanila tungod kay wala siya muhangyo alang sa kaluoy, alang sa kalibutan. Ang gibasol nila sa Noe. Ang buot silang Noe. Gisulayan ni Noe ang pagluwas sa iyang kaliwatan, pinaagis pagtawag kanila sa paghinulsol. Mo na gibuhat ni Noe. 120 katuig nga nagwali siya, nga giiwalihan niyang tao nga maghinulsol sa ilang mga kalapasan o kasalanan. Magbag-o sila sa ilang kinabuhi. Kay laglagon sa adunay ang kalibutan. Ha? Muna'y pagluwas ni Noe. Ang pagluwas ni Noe sa iyang katawhan, mao ang pagwali kanila, pagtawag kanila sa paghinulsol. Apan, ang kamaturan nga wala siya magampo alang kanila, nagpasabot nga walay sapayan alang kang Noe kung unsay mahitabo kanila. Way pakialam si Noe kung unsay mahitabo ninyo. Wali ang hinulsol mo, gusto mo luwas, pero di ko magampo para ninyo. Wa ko'y pakialam unsay mahitabo ninyo. Mga matay mo, inyo ng problema. Mga lumos mo, inyo ng problema. Langoy mo, tamas ginawa. Way pakialam si Noe kung unsay mahitabo sa katawhan. Kung siya nahingawa pa kanila, nangamuyo unta siya sa labang makagagahom, sa pagbakoy sa iyang mando, sa paglaglag sa mga tao, kansang kaugalingong mga kinabuhi anaas kakuyaw. Munta na gibuhat ni Moises. Ug dili gayon moingon, bueno, himuon ko ang akong labing maayo sa pagluwas sa akong kaugalingon, maniguro ko kakuha. Wa moingon sinuya na, dili unta sinuwi moingon yana. Og pasagdan ko ang uban, apan sa iyang bahin, nangamuyo siya sa Elohim sa pagtabang kaniya, luwas sa ako Adonai ug ang akong pamilya. Munay hangyo ni Noe, pero wa siya maghangyo ngadto sa Elohim para sa katawhan. Mao ba na gibuhat ni Noe? Basin. Tingali nga maog yun ang gibuhat ni Noe. Nga naman, sama sa mga pag-ampo usab sa atong Adonai Yeshua. Atong basahon, si Adonai Yeshua mismo. Juan 17:9. Nagampo ako alang kanila. Alang kanila. Nagampo ang Adonai Yeshua alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Tanawa, ang giampo ra ni Adonai Yeshua sa iyang panahon, ang iyarang katawhan, alang kanila. Ampo ako alang kanila, kinsa maning kanila, sa iyang mga tinun-an, sa iyang mga followers, sa iyang mga karnero. Nagampo ako alang sa akong mga karnero. Wala ako magampo alang sa kalibutan. Wa siya magampo sa mga hintil. Wa siya magampo alang sa mga pagano. Di parehas mga kapastoran karon nga mga pulpol nga pag magampo general. Lord, kaloy ang among presidente palangini, among presidente, ang among mga senador palangini, ang among mga mayor, mga gobernador palangini sila, ampingi sila. Naong di na mao nga pag-ampo do, sayop na do. Dili na mo ihemplo nga gibuhat sa atong Adonai Yeshua. Wa magampo si Adonai Yeshua alang sa kalibutan. Wa siya magampo alang sa mga pagano. Wa siya magampo alang sa mga hintil. Mga pastor karon, aampo tanan laras, bisa ng mga kriminal giampo. Kining inyong ubos nga igsoon, di ko gaampo mga igsoon. Iampo ko ng presidente kung ang presidente na to nagsunod sa Torah, nagtamod sa Torah, mga igsoon. Pero kung wa, di may tabo ako siyang iampo. Hasta nga itong senador nga iampo ko na sila. Ang akong giampo, ang akong mga kaigsuunan sa pagtuo nga kauban ako sa kihila. Tanang mga Messianics tibok kalibutan, mo na'y akong giampo. Tanang mga Israelita sa tibok kalibutan, mo na'y akong iampo. Mga Israelita, mga Hudyo, mo'y akong iampo. Tanang mga Messianic sa tibok kalibutan, mo na'y akong iampo. Pero noon kang iampo na ako ng mga masimbahog Diyos, mga rebulto. Mismo si Adonai Yeshua nag-ingon, wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila.
Amo na. Kadturang iyang mga sakop, mauray iyang giampo, walay labot ang laig reliyon. Walay labot ang mga pagano, walay labot ang mga hintil. Ha? Sabtan ninyo, mga igsoon. Gipatinaw usab ni ini ang talagsaong bahin sa mga paningkamot ni Noe sa pagtabang sa iyang kaliwatan. Sa pag-abot sa lunop, si Noe og ang iyang panipamilya misulod sa arka nga sila ra monek timan Si Noe ra pag-abot sa lunop, si Noe ra og ang iyang pamilya mao misulod sa arka. Oh, gipasulod bas Elohim ang uban? Wa. Sa iyang 120 ka tuig nga pagwali, walay usa ka Baal Teshubah. Walay usa ka tawo nga Baal Teshubah. Walay usa ka Baal Teshubah. Walay usa ka tawo nga naghinulsol. Matod pa. Sa iyang pagwali, sulod sa 120 ka tuig, walay usa ka tawo nga naghinulsol. Walay usa ka Baal Teshubah. Tingali, ang mga relasyon sa publiko dili gayud mao ang lig-ong punto ni Noe. Apan unsaon nato pagpatinaw ang kamatuoran nga sa tanan ni ini nga panahon napakya siya sa pagkabig bisan usa ka tawo. Si Noe, tingali, hukma nato tanan nga napakya siya sa pagkabig og usa ka tawo. 120 ang iyang gigugol nga panahon aron magwali sa mga tawo sa paghinulsol, pero bisan usa wa siya nadala. Pero ang mga pastoron, mag-uol kayo kung ang ilang membro polo ra. Mga pastoron, mag-uol kayo kung ang ilang membro 20 ra. Sinuwi, wagay mag-uol. 120 ka tuig, way usa nga nakabig. Mga pastor karon sa atong panahon, lumbaan ay padaghan sa membro, proud kay sila kung ang ilang membro moabot og usa ka milyon, 2 ka milyon, 3 ka milyon. Pero disgrasya kay tanan mga imperno nganuman wa man tudloe sa pagsunod sa sugog balaod sa Elohim. Amo na. Ha? Bisan napakya si Noe sa pagkabig og usa ka tawo, apan padayon gyapon siyang giila sa adunay nga balaan hingpit nga tawo, mataro nga tawo, naglakaw uban sa Elohim o nagmatinumanon sa Elohim. Mauna nga pag-abot sa lunop, mga igsoon, siya ra og ang iyang pamilya maoray gipasulod sa arka. Maayo ka gool, ikaw pastor, sincero ka sa imong pagkapastor, way mo tuon nimo, ayaw ka gool. Mag-uol ba di kag ikaw ray maluwas? Ha? Mag-uol ka, pastor? Mag-uol ka kung ikaw ra pastor ug ang imong pamilya maoray maluwas? Mag-uol ka kay way ni tuon nimo? Oy, ako di ko mag-uol. Balag ako raw akong pamilya mo'y maluwas. Di ko mag-uol. Kay maunay nahitabo sa panahon ni Noe. Kung way mo tuon ako, o ako'y pakialam. Basta kay giwalihan tamos paghinulsol. Giwalihan tamos pagbalik sa Torah. Giwalihan tamos pagbalik sa pagtuman sa sugog balaod nga inyong gikalimtan, inyong gibiyaan. Mga kapastoran, wa na'y nagwali karon sa napulo ka sugo sa mga kapastoran. Kay ang ilang wali puro gugma, grasya, pagtuo, prosperity, munay topic karon sa mga pastor. Ha? Munay topic karon sa mga kasimbahanan. Gugma ang Dios. Ha? Grasya ang Dios. Sa pagtuo, luwas ta. Unya sunod prosperity. Aron mo prosper, mo hatag mo sa inyong ikapulo. Munay wali ron sa mga pastor, why nagwali karon sa napulo ka sugo, mga igsoon? Why nagwali sa napulo ka sugo? Ha? Muna na mga kaigsunan. Sinuwira og ang iyang pamilya mo'y nisulod sa arka. Bisan walay usa nga nakabig si Noe sa iyang pagwali, wala gipospon sa adunay ang lunok. Tuloy ang paglaglag sa mga dotan. Ha? Wa gyud may adunay nga Noe. Palpag man kasi imong pagwali do. 120 ka tuig, wa kay nakabig. Di lang ako dayon ng lunop. Extinan sa natog na pulo ka tuig Noe. Kung mahimo Noe. Pagkrusada. Pagkrusada dito Noe. Uban na nang imong mga anak krusada mo. Panangyo mo balay-balay aron mudaghan mo kay sayang ang arka pretenda ko anyo way sakay, way pasayro.
Wa magingunan ang adunay. Wa niya pospona ang lunop. Wa mag-uol ang adunay. Nga 8 ra ka taong naluwas. Padayon, tuloy ang paglaglag sa mga dautan. Sige, sakay mo Noe yung pamilya. Tuloy ang paglaglag sa kalibutan. Tuloy ang paglaglag sa mga dautan. Og ang Elohim ingon kang Noe sa 7:1 Genesis, sumulod ka sa arka. Ha? Sumulod ka sa arka, ikaw ang imong pamilya. Ang Hebreo nga pulong alang sa arka, tiba. Munay timan-in ninyo mga igsoon, ang pulong nga arka sa Hebreo nga pagkasulti, tiba. Ha? Nga nagkahulugan usab og pulong. Ang meaning sa tiba, pulong sad, mga kaigsunan. Sa ato pa, sumulod ka sa pulong. Nag-ingon ang Adonai, nag-ingon ang Elohim, sumulod ka sa pulong sa pag-ampo, sa pulong sa pagtuon sa Torah. Mauna ang tiba, arka, mga kaigsunan. Ha? Dinhi makakaplag ka og usa ka santuaryo sa kaalam, kahulugan og pagkabalaan, taliwala sa kusog nga baha sa kinabuhi. Diha sa Torah, diha sa sulod sa arka, diha sa sulod sa tiba, makaplagan mo ang santuaryo sa kaalam, kahulugan og pagkabalaan, taliwala sa kakusog sa baha sa kinabuhi. Amo na gisudlan ni Noe, sumulod ka sa arka. Sumulod ka sa kaalam, sumulod ka sa pulong sa pagampo, sumulod ka sa Torah, kay diha ka makakaplag og kahulugan, kaalam og pagkabalaan. Apan sa dili pa kita mutan-aw mga igsoon, kato atong gisulti gikan to nato gikutlo kang Rabbi Israel Baal Shem Tov. Iya tong mensahe. Apan sa dili pa kita mutan-aw sa pipila sa niining klaro nga mga pangutana og mangita sa mga tubag ngadto kanila, kini mahimong maayo alang kanato sa pagtan-aw sa kinatibuk ang mensahe sa parasya og mangutana sa atong kaugalingon kung unsa ang primerong aplikasyon alang kanato samtang atong gibasa kining karaang teksto. Dili kita makatabang mga kaigsunan apan mahingangha pinaagi sa pag-apil o pinaagi sa pag-abli sa paghulagway ni Noe. Balikan na to ang Genesis 6:9 nga to sa Jes. Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tawo, siya lamang ang gikahimot-an sa Elohim ni adtong panahona kay nagmatinumanon siya sa Elohim. Siya ra sa kadaghan sa tawo sa kalibutan sa panahon ni Noe, siya ra nag-inusara siya nga gikahimot-an sa Elohim. Siya lamang ang gikahimot-an sa Elohim ni adtong panahona. Ngano? Kay nagmatinumanon siya sa Elohim. Dili di ay ang pagkamaayong tao nimo kahimot-an ka sa Elohim. Kinahanglan magmatinumanon ka sa Elohim. Nang dili igo ang imong pagkamaayong tao nga sa laing bahin nagsupak ka sa iyang mga sugog balaod kay Domingo kagasimba. Busawan kag baboy. Di ka magwa ka magtamod sa iyang mga adlong ipapahulay og sa iyang mga kapistahan. So, pildi gyapon ka. Wala siya magmasinupakon sa Elohim, mga igsuon. Kaya ano man, gitawag siya nagmatinumanon siya sa Elohim. Sa ato pa, wala siya magmasinupakon sa Elohim. Sa ato pa, unsa ang sugo sa Elohim, iyang gituman. Mauna ang taong matarong ug naglakaw uban sa Elohim. Dili di ay nang maayong tao ka lang ngadto sa imong silingan, pero ngadto sa Elohim, dili ka matarong kay wala ka magmatinumanon sa iyang mga sugo. Sa bersikulo 10, aduna siya tulo ka anak, si Shem, si Ham, o si Yapit. Una, ang iyang ngalan, Noach. Timan sa Hebreo, ang Noe, Noach. Nga nagkahulugan sa pagpahulay o sa pagkuha sa pahulay. Ang ngalan mismo nagtawag sa kahulugan sa kalinaw o kamalinawon. Muna ang Noach, mga kaigsunan. Or Noes binisaya. Sa kalibutan nga mao ang nagunang daotan og dunot. Ingon nga ang teksto nagpadayon sa pagsulti, ang tao nga ginganlag pahulay, ginganlag Noach o pahulay, nagpuyo sumala sa matarong nga mga dalan sa Elohim. Nagbarog ingon nga panig-ingnan sa tanan nga magpuyo nga matarong sa tubangan sa Hashem.
Kini posible sa pagpuyo nga matarong sa dili Dios nun nga kalibutan. Munang dili ka makapangatarungan nga adunay di ko kapuyo og kinabuhing matarong kay ang akong palibot puro kahilayan. Ang akong palibot puro kahilayan, di ko kapuyo og matarong nga kinabuhi, bot-bot na siya. Diya makita sa adunay kung matarong ka nga tao. Pero og moingon kag matarong ka nga tao kay tuwa kas lasang nagpuyo, naginusara ka dito natural. Mamatarong ka kay layo ka sa kahilayan. Pero diha ma-prove sa adunay nga matarong ka kung naa ka nagpuyo taliwala sa kahilayan. Sama nila ni Lot. Sama si Lot nagpuyo taliwala sa Sodoma Gomora. Pero nagpatintal ba si Lot sa matintasyon? Diya sa Sodoma Gomora? Wala. Sa to pa, ang titaong matarong, mulutaw gyud siya sa iyang pagkamatarong, bisan kung diha pa siya sa kinataliwadan sa mga makasasala. Bisan kung naa pa siya sa taliwala sa mga kahilayan. Diha makita nga ikaw taong matarong. Unang dili ko mutuo makumbinsi nimong matarong nga tao ka kay tuwa kas isla nagpuyo og nag-inusara ka dito. Mutuo ko nga matarong kang tao kung naa ka sa syudad o dakong syudad sa kahilayan, apan nagpabilin ka nga nagamping sa sugo o balaod sa imong Elohim. Diha ko mutuong matarong ka. Bisag naa ka sa kahilayan, pero wa ka magpadani sa mga tentasyon. Wala ka magpatintal sa mga kahilayan. Hinunua, nagpadayon ka nga nagtuman sa sugog balaod sa adunay sa imong kinabuhi. Diha ka mailhan sa Elohim nga matarong ka. Ang teksto nagpadayon sa paghulagway ni Noah, isip is tsadik. Taong matarong. Unsay kahulugan ni ining mga pulonga sa nahuunang teksto sa Tanak? Kini nga kombinasyon nakaplagan lamang katulo sa laing higayon diha sa Tanak, sa 2 Samuel 4:11, Unong Hari 2:32, Ezekiel 23 versikulo 45. Diha nimo ni makita ang pulong is tsadik. Og ang matag kaso, mga igsoon, nagtumong sa usa ka tawo nga inosente sa sala. Mo ni gitawag is tsadik, taong matarong, walay sala, inosente sa sala. Labi na ingon nga kini nagsulti sa piho nga sitwasyon. Apan kini nga paghulagway kang Noe makita sa mas lapad. Si Noe usa ka matarong nga tawo tungod kay ingon sa gipakita sa sunod nga termino, siya walay ikasaway sa tanan niyang mga dalan. Walay ikasaway sa tanan niyang mga dalan. Tamim. Sa Hebreo, tamim. Ang tamim gigamit sa pagtumong sa halad nga mga hayop nga walay depekto. Exodus 12:5. Tamim, walay depekto. Walay ikasaway. Munay tamim. Si Noah gitawag nga tamim. Unya si Noe usa ka tawo kinsang kinabuhi matarong sa tubangan sa Elohim. Kinsang kinaiya walay depekto. Mga kaigsunan. Kay ang iyang mga buhat, ang iyang halaka, ang dalan nga iyang gilaktan, walay ikasaway sa tubangan sa Elohim. Kung itandi sa kaliwatan, diin siya nagpuyo, siya kinahanglan nga mo barog sama sa nagdanag nga kahayag. Mo na si Noe. Sama siya sa nagdanag nga kahayag. Taliwala sa mga kaliwatan nga nagpalibot kaniya. Apan lagi, bisan naghayag si Noe nga matarong, gasiga nga matarong, nagdanag ingon nga kahayag, pero walay nituo kaniya. Walay nituo kaniya. Apan ang teksto wala magbilin kanato sa pangagpas kung giunsa nga si Noe gihukman ingon nga matarong ug walay ikasaway. Kay ang katapusang pulong sa bersikulo 9 nagsulti kanato sa tin-aw, si Noe naglakaw uban sa Elohim. Ang pulong nga lakaw sa Hebreo halak mga kigsunan, halak sa Hebreo. Og kini anaa sa hingpit nga aspito. Ang halak gigamit sa kang Abraham ingon man ang pulo nga tamim.
giadri sa kang Abraham, gigamit na siya dito kang Abraham. Sa Genesis 17:1 ug 2, ingon dito, ani El Shaddai het halek lipanay wiye tamim. Ako mao ang El Shaddai, ang labing gamahanan. Lakaw sa akong atubangan ug magmahingpit ka. Mo na ang gisulti sa kang Abraham sa 17:1 nga 2. Ani El Shaddai het halik lipanay wiye tamim. Unsa ang gipaila niini? Kini nga berbo nagpakita sa naandan o regular nga paglakaw. Busa mahimo natong isulti nga ang kinabuhi ni Noe gihulagway nga naglakaw uban sa Elohim. Ang kinabuhi ni Noe gihulagway nga naglakaw uban sa Elohim, mga kaigsuonan. Kini mao ang usa ka butang nga naandan nga bahin sa iyang kinabuhi. Asa to pa mo na iyang kinaiya. Naandan na niya. Mo na iyang kinaiya ang paglakaw uban sa Elohim adlaw-adlaw. Mo na iyang common nga kinabuhi, ordinaryo nga kinabuhi, ang paglakaw sa Elohim sa adlaw-adlaw uban sa Elohim. Mahimo pa natong hubaron kini nga si Noe nagpadayon sa paglakaw uban sa Elohim. Unsa ang buot ipasabot ni ini, mga igsoon, sa paglakaw uban sa Elohim? Unsay buot ipasabot ni ining sa paglakaw uban sa Elohim? Nasugatan na nato kini nga mga pulong bahin ni Enoch. Atong mabalikan kaganina sa 5:24, 22 ug 24. Og ang ideya sa paglakaw uban sa Elohim gipakita diha sa asoy sa Eden, sa dihang atong mabasa nga ang tunog sa Elohim nga naglakaw sa tanaman sa 3:8 sa Genesis. Nadungog ni Adam og ni Kava. Dayag nga kini mao ang usa ka butang nga sinati nila. Sinati sa pag-ila sa tingog. Apan unsa ang buot ipasabot sa paglakaw uban sa Elohim? Ang mga sijes sa Midrash Rabbah Genesis 10:30 nakamatikod nga sa kaso ni Abraham sa Genesis 17, ang Elohim isulti kaniya sa paglakaw sa akong atubangan. Diba? Mao na, maglakaw ka sa akong atubangan ug magmahingpit ka. Lahi man to sa kang Noe o kang Enoch, kay wa sila sugo maglakaw ka. Sila voluntaryo nga naglakaw uban sa Elohim. Lahi sa kang Abraham nga gisugos sa Adonai, maglakaw ka sa akong atubangan ug magmahingpit ka. Muna na, ang Elohim isulti kaniya sa paglakaw sa akong atubangan, samtang sa kaso lagi ni Enoch ug ni Noe, ang teksto nag-ingon nga sila naglakaw uban sa Elohim. Voluntaryo ang ila. Kung kita mo tan-aw sa kalainan tali nining duha ka mga panghingalan, ang una sa paglakaw uban sa Elohim, paglakaw uban sa Elohim, daw nagpasabot sa panag-uban. Samtang ang ikaduha, sa paglakaw sa atubangan sa Elohim, mahimong magpunting sa pagtugot o paggiya. Murag dunay paggiya o pagtugot. Ang konsepto sa paglakaw, mao kanang kinabuhi sa usa ka tawo, aron nga kita ingon man makasabot sa pulong nga nagpasabot nga magpuyo uban sa Elohim. Ana day na, ang paglakaw uban sa Elohim mao ang pagpuyo uban sa Elohim. Magkinabuhi ka diha sa Elohim. Magpuyo ka diha sa Elohim. O magpuyo sa tubangan sa Elohim. Ang pagpuyo uban sa Elohim mao ang paghimo sa matag usa og sa matag desisyon uban kaniya ingon nga agalon, hari og kauban. Ingon ana, muna ang pagpuyo sa tubangan sa Elohim nagpasabot, mga igsoon, ang pagpuyo uban sa Elohim mao ang paghimo sa matag usa og sa matag desisyon uban kaniya. Ingon nga siya imong agalon, siya imong hari og siya imong kauban sa kinabuhi. Ang pagpuyo at tubangan sa Elohim nagpasabot sa pagpuyo sumala sa iyang balaan nga mga kasuguan. Mauna, ang pagpuyo uban sa Elohim, ang paglakaw at tubangan sa Elohim, nagpasabot na sa pagpuyo sumala sa iyang balaang mga kasuguan. Munang di ko mutuo sa mga kapastoran na moingon sila, nagpuyo sila uban sa Elohim, pero mga busawag baboy. Nagpuyo uban sa Elohim, pero Domingo mo simba.
nagpuyo uban sa Elohim, pero wa makasaulog sa mga kapistahan sa Adonai. Wa kahibalo. Magpuyo sumala sa iyang balaan nga mga sugo. Maitiman ninyo kamo mga pastor nga mga bagagnaw, mga gahig ulo, garbo. Garbo kay ang iyong pagkapastor gihimon yung profesyon. Timan sangkos langit unya ang inyong pagbasol kung laglagon mo sa Adonai sa inyong kagahig ulo. Ingon ka, to abi na kung maluwas ko Ginoo pastor gud ko. Oy, balik kag basa Matthew 7:21, ang imong pagkapastor di na makapaluwas nimo. Ang makapaluwas nimo ang pagtuman sa kabuton sa Elohim. Manatiman na ninyo. Ang usa nga nagatultol ngadto sa lain sa pagkatinuod si Abraham kang kinsa kini giingon, lakaw sa akong atubangan, nakasinati sa paglakaw uban sa Elohim. Kay siya nisunod sa mga sugo sa Elohim. Si Abraham, mga igsoon, nisunod sa mga sugo sa Elohim. Mibiya sa iyang panimalay og nasod og miadto sa yuta nga gipakita sa Elohim kaniya. Matinumanon si Abraham sa Elohim. Ha? Busa sa atong teksto kini daw labing maayo nga masabtan ang mga pulong nga sinuwi naglakaw uban sa Elohim, nga nagpasabot nga siya nakaila sa tinuod nga Elohim sa pagpuyo sa iyang atubangan aron makaila kaniya sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran walay lain mao ang Torah. Ang aktual nga paagi diin kini nahitabo alang kang Noe makita sa kanhing bersikulo. Apan si Noe nakakaplag og kahimuot sa mata sa Adonai. Nakakaplag siya kahimuot sa mga mata sa Adonai Elohim. Ang pulong kahimuot mao ang kin sa Hebrew kin. Ket non kin. Nga mao usab ang common nga pulong nga gigamit sa pagsabot sa konsepto sa grasya. Ngano nga sinuwak nakakaplag og grasya sa mga mata sa Adonai? Usa ka pulong nga nagkahulugan nga nakagusto sa usa ka tawo. Mao day na kang nakaplag og grasya sa Adonai, nakagusto siya kang Noe. Nganong gipadayag sa Elohim ang iyang kaugalingon kang Noe? Dinhi nahiabot kita sa kinataliwad-an sa butang. Ang Elohim sa iyang kaugalingong soberanong kabubuton nagpili sa pagpadayag sa iyang kaugalingon ngadto ni Noe og sa pagkahimuot kaniya uban sa iyang pagpadayag sa kaugalingon og panalangin. Dugang pa, siya nagpili kaniya sa pagpadayon sa iyang matubsanong plano alang sa tanang katawhan. Kanang pagkakaplag ni Noe sa kahimuot sa mga mata sa Adonai, mao ang tuburan nga gikan niana ang ubang mga tudling nagadagayday. Kay kung gipuo sa Adonai, mga igsoon, ang tanang tao ug wa niya preserba si Noe dito sa arka, ang iyang plano sa matubsanon plano, ang iyang plano sa pagtubos alang sa mga tanang katawhan dili matuman kung iyang gipuog apil si Noe. Muna iyang gipreserve si Noe sa arka aron pinaagis kang Noe magpadayon ang lahi o ang kaliwatan sa katawhan o mupadayon ang iyang plano sa pagtubos sa tanang katawhan pinaagi sa iyang anak nga si Adonai Yeshua HaMashiach, mga kaigsunan. Tumo na ang katuyuan. Kung si Noe gitawag nga matarong tungod sa iyang pagsunod sa mga sugo sa Adonai ug kana maoy gibasihan sa Adonai sa pagluwas kaniya gikan sa lunok, mauusab kana ang basihan karon sa Adonai niining katapusang mga adlaw, mga kaigsunan. Kadto lamang mga matarong nga tawo nga nagsunod sa mga sugo sa Elohim ang iyang luwason inig abot sa mga katalagman. Munay timani hinumdumi nga ang Adonai Yeshua timanina is the same yesterday, today, and forever. Mga kaigsunan, wala siya'y pagkausab, wala siya'y pagkabalhin. Kung unsa ang iyang gibasihan kaniadto sa panahon ni Noe, mausab ang iyang basihan karon sa kaluwasan sa pag-abot sa mga katalagman. Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Elohim, mao ang kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Elohim nga mao ang iyang mga sugo ug balaod, maoy maluwas. Matthew 7:21-23. Dili ang tanan nagtawag kanako,
Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Unsa may iyang kabuton ang Torah, iyang gitugyan ang Torah aron tumanon sa mga tao. Kadto lamang nagtuman sa Torah sa akong amahan nga atoa sa langit. Og niadtong panahon na ang mga tao nag-iyag-iyag angkon sa ilang kaugalingon. Nagsiiyag angkon, ako Adonai, nagwali sa imong pulong tungod sa imong ngalan. Ako Ginoo, nag-ayog mga masakiton tungod sa imong ngalan. Nagbuhat og mga milagro, nagpropesya tungod sa imong ngalan. Naghingilin og mga yawa tungod sa imong ngalan. Pero subo kayo ang tubag sa Adonai. Ewa siya mingon, yes, salamat. Ni aday mong mga taong mga milagroso. Ni aday mong mga taong dakog pagtuhali, sulod mo, wa mo tubag nga Adonai ana. Kung siyang gingon, wala ako makailakan ninyo. Pahawa kamo kanako, mga masinupakon sa balaod. Depart from me, ye violator of the law. Disgrasya, inig-abot sa katapusan mga adlaw, ang violator of the law, depart from me. Matod pa sa Matthew City 21 ngadto 23. Anhita sa kinabuhi ni Abraham. Balikan nato ang Genesis 17:1. Sa 99 na ang panuigo ni Abraham, nagpakita kaniya nga Adonai og miingon, ako ang Elohim nga labing gamahanan, pag masinugtanon ka nako gayaw pagpakasala sa tibok mong kinabuhi. Ha? Sa lain nga pagkasulti, lumakaw ka sa atubangan ko ug magmahingpit ka. Sa Hebreo, Ani El Shaddai hithalik lipanay wi tamim. Ako mao ang labing gamhanan, lakaw sa akong tubangan ug magmahingpit ka. Tamim, hingpit. Sa ato pa ang paglakaw mao ang pagkamasinugtanon sa mga sugo ug balaod sa Elohim nga mao ang Torah, mga kaigsunan. Sa Genesis 26:5 kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog o gibantayan niya ang akong tulumanon ang akong mga sugo ug ang akong pamatasan ug ang akong mga balaod. Muna gisulti diya sa Complete Jewish Bible sa 26:5 sa Genesis gingon, all this is because Abraham heeded what I said and did what I told him to do. He followed my mitzvot, my regulations, and my teachings. Sa ato pa, ang Torah mao ang gituman o gibantayan ni Abraham. Kanang mitzvot, regulations, teachings, mao na ang Torah, mga kaigsunan. Mao na ang kahulugan sa Torah. Ha? Gibantayan ni Abraham ang Torah. Kung ikaw nagtuo nga anak ka ni Abraham, sundon mo ang gibuhat ni Abraham nga siya nagtuman sa Torah sa Elohim. Ha? Di ba? Kamong mga Christians, mangangkon mo nga anak mong Abraham. Kamong mga Muslim, mo angkon mo anak mong Abraham. Ang mga Hudyo, mga Israelita, anak sa ni Abraham. Juan 8:39, sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Yeshua mitubag, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ha? Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Unsay gibuhat ni Abraham? Nagtuman og nagbantay sa mga sugo sa Elohim. Wala musupak sa sugo sa Elohim. Wala makigdebate sa sugo sa Elohim. Ya, kumusta mong mga Kristiyanos? Mga born again, mga Pentecostal, nga moangkon sad nga mga anak mo ni Abraham, mga Baptist, moangkon mong anak mong Abraham, tanan Kristiyanos, nagbuhat ba mo gibuhat ni Abraham o ang inyong gibuhat mo ang gibuhat ni Satanas nga kanunay musupak sa sugog balaod sa Elohim? Kamong mga pastor, to amo nakataya kang Satanas, to amo ni dapig ni Satanas ang pagsupak sa sugog balaod sa Elohim. Kay sige mong panghunaw, sige mong ingon, wala na sa panahon pa na nila, sa panahon pa na sa mga Israelita, wala na'y balaod ron, wala na'y kasuguan ron, pero nagsigig pangawkaw ikapulo, sigig pangilkil ikapulo, sigig pangubrag ikapulo. Niya mo ingon, wala na'y kasuguan.
Wala na'y balaod. May lang magwali nga walay balaod kay grasya na taron, pero nagsigig pangubrag ikapulo. Na ikapulo na anas balaod mga kaigsunan. Pagkang buanga gyud sa mga Kristiyanos, mga kapastoran karon nga mga mangingilad. Muna ako di ko gapaminaw mga walis pastor. Ilabi na mga Kristiyanos, wa ko'y makuha diya. Wa ko'y madaw-daw bisag gamay. Bisan 1% sa kamaturan wa ko'y makuha gikan sa mga baba sa mga pastor nga mga Kristiyanos. Maimperno ka, maminaw ka sa mga pastoron nga mga Kristiyanos. Bisag unsa pa nila ka maayo mo tabi. Bisag unsa pa nila ka maayo mo in English. Magkapa-imperno na sa imong kalag. May pagmaminaw ka sa waling Brad Gideon, maluwas ka pa kung mutuo ka. Kay kini akong giwali, mao ang sugog balaod sa Elohim kung imong tumanon. Imong ikinabuhi sama nila ni Noe, sama nila ni Enoch, sama nila ni Abraham nga naglakaw uban sa Elohim, nagmatinumanon sa Elohim, pag-abot sa lunok giluwas sila. Ni ata sa panahon karon nga naghingapos mag-igsoon. Naghinapos na natong mga adlaw. Kumusta ang imong paglakaw uban sa Elohim? Kumusta ang imong relasyon sa Elohim? Kumusta ang imong pagpangalagad? Hangtod ba karon padayon gyapon kang masinupakon sa mga sugog balaod? Hangtod ba karon wa gyapon ka makaamgo sa imong mga sayop, sa imong pagsalikway, sa imong mga sugog balaod? Nagpaturatoy lang gyapon ka sa imong pagkaburingog, sa imong garbo. Wa kay pakialam sa imong kalag, wa kay pakialam sa imong pamilya. Okay ra sa imong malaglag ka basta makakwarta lang ka, makasapi lang ka. Pinaagis pagpangubrag ikapulo sa imong mga membro. Ha? O basin kung nagtuo ka nga ang Biblia komedya ra. Nagtuo guro mo nga ang Biblia komedya ra na, binuhat ra na sa tao, gigamit ra na ninyo sa negosyo ug panapi. Ano uban konsepto sa mga pastor? Dili ko mutuo nga ang tanang pastor sincero. Na uban mga tao ron nagpastor lang tungos kwarta. Gihimo lang negosyo ang Biblia. Pipila lang kalugas ang mga tao nga nagwalig Biblia nga kinasing-kasing gituuhan nga ang Biblia tinuod gayud nga pulong sa Elohim. Maihap lang ang mga tao nga nagtuo nga ang Biblia tinuod gyud nga pulong sa Elohim. Mao tong mga tao nga nagwali sa sugog balaod sa Elohim. Kay ang sugog balaod sa Elohim walay expiration. Inumdumi nga wala mo expire ang sugog balaod. Munang ayaw mo pag-ingon nga grasya na taron. Wala ay balaod sa pagtuo nyo, expire. Ni-expire ang balaod. Why expiration ang balaod? Nagpadayon ang sugog balaod sa Elohim. Nga ipatuman gid na sa tanang mga tao inigabot sa kataragman, ikaw ang maluwas. Pero kung di nimo tumanon, di nimo tagdon ang sugog balaod sa Elohim, disgrasya kang kabawa ka. Pildi ka gyud. Isog bagi kas linaw nga kalayo. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Yisrael Kai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Dunay, Matef Gedeon Silva, magaingon kanyong tanan, nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga higayon. Shabbat Shalom kanatong tanan og maayong gabi kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.